Wonder Kid kini ang pagulagway sa usa ka 4 anyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga mahilig sa astronomy, geography ug human anatomy. Dili lang sa pagbasa ug pag-memorize, makahatag pa jud siya og pagpasabot. Atong ilailahon ang batang bisdak sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Siya si Nas Adjo Brunado, 4 anyos pa lang, apan makapahingang hana ang iyang malantip nga salabutan. Sulob niya ang paborito niyang t-shirt nga adunay disenyo sa solar system. Apan dili lang basta gisulob kundili matag usa nga naglakip sa solar system. Iyang mahatagan og meaning. The Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Usa-usa niya gipasabot unsa ang mga planeta. Earth is home is many years ago is home lots of peoples and lots of animals, lots of humans. Mercury. Mercury is the closest planet from the sun. This one. Jupiter is the largest planet in the solar system. Gusto sa bata nga mahimong astronaut. Gawas sa astronomy, kinausab niya ang geography. Matod ni Nash, dili lang di ay 7 ang mga kontinente. North America, South America, Europe, Asia, Africa, and Australia, Antarctica, and Arctic. What else do you know? I know the Milky Way galaxies and the universe. Constellation is make it. What is universe? Universe is the lots of star home. What is galaxy? Galaxy is home are many planets and many stars. Master usab niya ang mga flag sa kanasuran ug ang mga kolor niini. And look at this, Bahamas. Can you color this, Bahamas? Can you see Bahamas? The color is blue, yellow, blue, and black. Yes. Una niyang ikahiligan ang human anatomy. Dihang mihatag siya pagpasabot sa function sa utok. Brain is the nervous system. The nervous system help you once your favorite, I don't know, tell your brain. Duha ka tuig pa lang, nagpakita na siya sa iyang katakos. Napuna na iyang kaalam sa pagpa-enroll niya sa nursery ug bag-uhay lang siyang nakahuman. Ang bata exposed sa gadgets nga posibleng dito niya gikuha ang mga impormasyon. Apan matod ni Nash, Don't use phone in night, only in days. Why? Because your eyes make red. Namagi time sir nga nasa pangutana nga dili mo makatubag gani. Mangitad siya may pagi sir nga ma-explain ang ginamo siya. si Nash, Lula's boy, kinsa mokuyog siyang lula nga usa ka kawanis sa Commission on Elections sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dinhi, nahuna-hunaan usab niya nga gawas sa astronaut. Ganahan siya mo puli sa pwesto sa boss sa iyang lula. City Hall, Comelec. You want to replace attorney? Yes. Mukinder na inig-abli sa klase ang bata. Busa, ipaniguro siyang pamilya nga matutukan o masuportahan ang hilig nini. Apan gusto nila nga magtubo nga ma-enjoy nini ang iyang pagkabata.